Kumusta man ang matag usa? Hallelujah. Murag mingaw man. Hallelujah. Thank you, Lord. Kumusta man ang inyong mga kahimtang sa inyong kinabuhi karong kabuntagon? Amen. Nagmaninaugon ba ang matag usa? Akong gyangyo ang matag usa sa pagtindog sa balik niya guniti mo katapad. Deklareg panalangin nga iyampo iyang kinabuhi. Hallelujah. Lord, salamat o Diyos karong kabuntagon. Akong pag-ampo, Lord God, nga ang imong pulong mudasig yun sa matag usa. Ang imong pulong, Lord God, mutudlo yun sa matag usa, Lord God. Nga muli kami nga malipayon, madinaugon. O Lord, bit-bit yun na mo ang kadaugan, O Diyos, sa among kinabuhi. Lord, tanan, Lord God, nga niya karon mamati sa imong pulong. Lord, ipadayag kanila ang imong gahom, magapanglihok ka, O Diyos, sa ilang kinabuhi. Ang nasa balatian, mamaayo, ang nasa problema, masulbad, Lord God, ang ilang problema, ug mag-enjoy yun sila sa imong presensya karong kabuntagon. Ang tanan, O Diyos, among ginapasalamatan. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Palakpakan natin ang Ginoo. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. So, guwapo nindot kayo kung ang matag usa ato yung i-take note ato yung kuhaon ang mensahe sa Ginoo karong kabuntagon. Amen. Para pag-abot nato sa balay atong mapamalandungan. Amen. Thank you, Lord. So karong kabuntagon atong paghisgutan about your hardships today will declare God's glory tomorrow. Amen. Kung imong tuuhan ang imong kalisod karon magapadayag sa himaya sa Dios ugma. Thank you, Lord. Sa atong gibasa nga sa scripture, ang syudad sa Samaria ni atong panahon na nag-antos sa grabe kaayo nga kagutom. Kung imuhang nabasa, dili lang duha ka pamilya, dili lang 5, dili lang 10, kundi ang tibuok syudad matag adlaw nag-antos kay way gikaon, walay tubig og wala na paglawom sa ilang kaugmaon. Amen. Hallelujah. Kung wala na sila gikaon, siguro kung imuhang tanawon, imong huna-hunaon ang ilang kahimtang kaniadto, kung wala na sila gikaon, siguro ang mga ginikanan, igo na lang mutan-aw sila mga kabataan nga nanggahilak kay tungod gipanggutom. O wala na gyud sila mahimo. Grabe. Ang ilang kahimtang, mas labaw pa sa ilang makaya. O dili po sila kaadto sa laing lugar, ug di pa makagawa sila sa ilang lugar, kay gipalibutan po sila sa ilang mga kaaway, kay gusto silang kaaway, nga pukanon ang syudad sa Samaria, o bisan pa ang mga tao nga nagpuyo sa syudad. Dili basta-basta. Og akong nakita kaniadto sa syudad na enclosed na siya og wall. Og sa atubangan na siya ganghaan, og diri sa atong gibasa na ay upat ka mga sanglahon nga naglingkod dito sa ganghaan sa syudad sa Samaria. Wala ko masayod sa ilang pangalan, pero mas mayag ato na lang ng pangalan. Si outcast. Upat man sila kabuok, gipang salikway, outcast. Unclean, hugaw, rejected, gidumilian, ug dying. Kung imo silang tanawon ang ilang kinabuhi, kung tanawon nimo sa tinawhanon, wala nagipaglaom ang ilang kinabuhi. Akong nabasa, wa gani paglaom ang mga tao sulod sa syudad. Daghang mga tao pero wala na gipangkaon. Unsa pakha ning upat ka mga sanglahon nga nasa ganghaan nga wala gikaon og napay sakit. Alang nila ang tanang lugar, dili na safety alang nila. Sa gawas na mga kaaway sa sulod wala na gipangkaon. Ingon ana ang ilang kahimtang. Sa imong tanaw, ingon ana bagyapon ang imong kahimtang karon sama sa ilang kahimtang. Murag mingaw man. Sa verse 3, atong basahon sa Second Hari, chapter 7, verse 3, may upat ka tao nga sanlahon dito sa ganghaan sa syudad. Sila nag-ing nanay, nganong magsigi man kita, glingkod dinhi hangtod nga mga matay kita. Gani adto sa Old Testament, pag ang tao gani adunay sanla, ilain na siya ngadto sa katilingban. Gipahilayo. Gidumilian. Gilahi. They were physically removed from the city. Sila mga tao nga daw wala na paglaom. Napuno sa kagulanan. Nag-anto sa daghang mga problema.
Oy, sultihan ta mo sa tinod. Wala lang sila mag-antos sa ilang lawas. Nag-antos usab sila sa ilang pagbati. Ilang makita, ilang mga mahal sa kinabuhi, ilang makita, ilang mga kabataan, pero dili sila pwedeng makaduol. Hello? Mas maayo pa ang buta kay alalayan at timanon, pero sila gisalikway na gyud. Ug alang sa katiningban, wala na gyud sila ibili. Hello? Mao nga ang ilang gibuhat, naana lang yun sila dito sa ganghaan, naglingkod o nagpaabot sa ilang kamatayon. Pero kung gusto na ko nga inyong masayran, even though they were rejected, God used them to bring miracle and salvation to Samaria. Kung imo makita sa scripture, imo makita that God can use weak, rejected, hopeless people to do great things. Makahimo ka sa mga dagko nga mga butang kung kauban nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Palakpakan nato ang Ginoo. Kung adunay gibuhat ang Dios ngadto nila, sigurado adunay gibuhaton ang Dios sa imong kinabuhi. Kinsa man diri ang nakabate nga mura ganig wala kay pabor sa imong pamilya o sa imong mga higala? Kisa man nakabati diri nga kanaganing wala pa kagitabangan, napuno pa ka sa dagang istorya. Kisa may nakabati diri nga mura gani og nigilik kayan kanila. And I want you to tell this to you today, that God sees your heart. Nakita sa Diyos ang imong kasing-kasing. Bisan pag imo panggibati nga wala kay bili ngadto sa imong pamilya o sa mga tao, pero bililhon ka sa mata sa Diyos. Adunay plano ang Diyos sa imong kinabuhi. Amen? Aduna siya buhaton sa imong kinabuhi. Siguro, dili pa lang siguro karon, pero ayaw lag undang sa imong pagkamatinud. Anon sa imong pagsunod sa Diyos. Kay sa sakto nga panahon, sa tama nga panahon, magdala ka og dakong panalangin. Og ang tanan nga mga tao nga nagtan-aw nimo nga ubos, matingala sila sa gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Og sila mismo muduol sa Dios tungod sa imong kinabuhi. Palakpakan nato ang Ginoo. Thank you, Lord. Hallelujah. Just like the 4 lepers, God used them to demonstrate His power, perform a miracle, and save the city of Samaria. Sila naging nanay, nganong magsigi man kita, glingkod din hangtod nga mga matay kita. Ang upat ka mga sanglahon nag-istoryahanay. Sila naman lang yun ang mag-istoryahanay. May manta kay daghantang maistorya. Nganong magsigi naman lang taglingkod hangtod mga matay. Kabalo mo ang ilang future? Kabalo ba mo sa ilang kaugmaon? Kamatayon. Grabe. Ang ilang gipaabot, ang adlaw na lang silang kamatayon. Baho na ang ilang kaugmaon. Siguro nagunahon na sila, kung musulod na diri sa syudad, walay makaon. Sakit pag yun kaayo, kay makita na ito mga kabataan, dili pag yun na makadoon. Grabe. O magpabilin punta diri, mamatay ragod gihapon ta. Walay mahimo ang mga tao ngadto nila. Samot na mga tao ngadto sa mga sanlahon. Walay makita nga maayong butang nga mahimo o matabang sa mga sanglon ngadto sa mga tao. Ato bang nasabtan? Wala namang ganay nahimo ang hari sa syudad sa problema sa syudad, ang problema sa syudad. Unsa pa kaya ang sanglahon nga nagpaabot na lang silang kamatayon. Hello? Kabalo ba mo unsay mahatag sa mga sanglahon dito sa mga tao? Kabalo mo unsa nalay ilang mahatag? Ang ilan na lang sakit. Dong nakoy sakit o imo na ni. pero bisan og nasayod sila sa ilang hamtunganan, oy nagyapon sila gibuhat.
Nindot kayo. Grabe. Dili basta-basta. Naagyo sila gibuhat, hindi mo katapad na sila gibuhat. Wala baya sila maingon sa scripture nga itong nabasa, wala sa baya sila maingon. Nga luoy kayo ko. Hapit na kong mamatay. Gamay na lang ang akong adlaw, wala. Wala sila maingon. Bisan og moingon sila, wa man po'y mamati nila. Wala ginitabang nako. Sige na lang ko ginamos may pa mo. Mao kana ang mga sinultian nga walay pagsalig sa Dios. Amen. Ti man bisan kadto ang ilang nahimong kahimtang sa ilang kadabi, nangutana sila kaugalingon, why should we stay here until we die? And this question changed everything. Hallelujah. Amen. Kung mangutana kaya ta sa atong kaugalingon, ingon ani na lang ba ko sa akong pagsunod sa Dios? Nga makita og Domingo, usay di pa maabot og Domingo. Og mangutana dito sa atong kaugalingon, ingon ani lang ba kadali ang pagsunod sa Dios? Human diri sayaw minaw lakaw. Kita na po sa Domingo lakaw. Ingon ana lang ba kadali? Asa man tong giingon sa Bible sa pulong sa Dios nga living sacrifice. Living sacrifice na ba niya ang atong gibuhat? Kumusta man ang imong mga pagluhod sa mga pagampo? Kumusta man ang imuhang pagbalita sa mga maayong balita nga gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi ngadto sa mga tao nga wala makaila sa Dios? Imo bang gipahari ang balang espiritu nga naa sulod sa imong kinabuhi? Murag nimingaw naman. Hallelujah. Timan-in ninyo, sa katapusan ang imong maatubang dili ang kalibutan kundi ang Dios. Pamalandungi karong kabuntagon, unsa nga mga butang nga na imong nahimo nga nalipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa nga mga butang nga imong ginasakripisyo adlaw-adlaw sa imong pagsunod sa Dios. Hallelujah. Ang pagtubo sa imong pagtuo wala na magikan sa imong kahimtang karon. Wala ka na magikan sa mga panalangin nga imong nadawat. Nagikan ka na sa imong kasing-kasing nga andam na mati sa pulong sa Dios ug mutuman sa pulong. Diha nagikan nga ang imong pagtuo mulig-on pag-ayo. Hallelujah. Imo makatapat ayaw pabilin sa imong mga nahimutang karon. Ayaw pabilin. Kung unsa ka kaniadto, mahughapon ka karon, ayaw. Pangutana imong kaugalingon, why am I staying in this sin? Pangutana, kanong napabilin hapon ka dira sa sala? Kung gipasaylo ka na, gilimpyuhan ka pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesukristo dito sa krus. Kung gihatagan kag bag-ong kinabuhi, pangutan na imong kaugalingon nganong nagpabilin gihapon ka sa pagpakasala. Why am I staying in fear? Nganong magmahadlong ko man lang gihapon ko sa akong sitwasyon nga dili man kani makatabang sa akong pag-alagad sa Ginoo. Why am I not trusting God? Tungod ba kay gisulayan ka? Na kay daghang mga problema? Magsige na lang ka og imot. Mangluod na dayon, ubos dayon imong tan-aw sa imong kaugalingon. Mubalik dayon ka sa pagpakasala, hantod na ba ingon ana lang ka sa imong pagsunod hantod nga mobiya ta sa yuta. Ino makatabat ayaw pagbabilin dira sa pagkawalay paglaom. Jesus lives in you. He is your hope, your life, and your strength. Bisal kung sa pa inyong kahimtang mahimog yung ka madinaogon, kung mudagot ka kanunay sa Diyos. Palakpakan na ito ang Ginoo. Hallelujah. Bisan pa kagrabe sa imong giagian karon. Bisan unsa pa kalisod sa imong kahimtang karon. Aduna kay mabuhat kumutikang ka sa imong pagtuo
ug mosalig sa Dios. Palakpakan nato ang Ginoo. Ayaw tuguti nga imong problema karon mao'y magbuot sa imong kaugmaon. Adunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Ang imong present situation dili ka na imong final destination. Hallelujah. Thank you, Lord. Ayaw tuguting ang imong pagsulay mao'y mupatay sa imong kadasig. Kay ang Diyos wala pa mahuman sa paghimo sa mga dagkong butang sa imong kinabuhi. Be excited every day sa buhaton sa Ginoo. Amen? Kabalo mo ang mga sanglahon, wala lang nagpabilin dito sa ganghaan. Aron magpaabot og milagro. Misugod silang tikang silang pagtuog, nisalig sila sa Diyos. Pero sa ilang pagtikang, sa ilang paglakaw, oy sultihan ta mo sa tinud, ano na gibuhat ang Diyos? Sa verse 4, sa 2 Kings 7 verse 4, kung musulod kita sa syudad, mga matay kita dito sa kagutom. O kung maglingkod kita din, mga matay usap kita. Busa mga to kita sa kampo sa taga-Syria. Kung dili kita nila unsaon maayo, apan kung patyon kita nila ay bahala na. Total mga matay manggihapon kita, lalim ang kaana. Kung musulod dito sila sa syudad, nga ilang ginahuna nga makatabang nila, hapit na po sila mga matay sa kagutom. O mapabilin ng punta diri, samot na yun po hinoon. Kabalo mo, ang ilang kahimtang maoy nipugos nila sa paglakaw o sa pagtuman o sa pagsalig sa Diyos. Ato bang nasabtan? Kamo, unsa pa may inyong gustong mahimong inyong kahimtang ug magpabilin lang gyapon mo dira, ayaw na paabuta nga aduna pay dili maayo nga mahitabo aron makakat-on pa mo nga mutikang sa inyong pagtuog mo salig sa Dios. Hello? Kinahanglan pa ba nga hulgaon mo sa inyong kahimtang aron mangalagad mo maninuod mo sa Dios? Karon pa lang desisyonin ninyo nga inyo nang ihatag yung kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Palakpakan nato ang Ginoo. Dingo pag siya Ginoo, total mga matay manghapon tang tanan. Oh, grabe. Tama bitaw. Kitang tanan mga matay mangyud. Pero grabe dili na lang jud gihapon ka makasalig sa buhaton sa Dios sa imong kinabuhi. Murag namingaw naman jud hinoon. Akong pangutana, wala pagbag gihapon mo gikapoy sa inyong kahimtang. Dugay na kayo tang nakaila sa Diyos, pero naalang gihapon ta sa ganghaan. Mahadlok gihapon ta mo abante sa itong pagpangalagad. Hello? Dugay nga nakaila sa Ginoo, pero maulang gihapon ang kinaiya. Dali ra gihapon kaayong masuko. Og na istorya dali ra kaayo makadugang. Murag nimingaw na gyud pag-ayo ang gym. Dagom-dagom baya pod. Murag ang atong pag-ila sa Dios hantod lang sa Domingo. Makaila na po ta sa Dios sa sunod na po Domingo. Kay wala nato gitugutan nga ang Dios mag-usab gyud sa atong kinabuhi. Og naay problema usay hagiton pa gani ang Ginoo. Sige Lord, kung dili nimo ni ihatag ang akong gusto, muundang nako sa akong pagsunod nimo. Ayay. Ayaw gyud ninyo hadlokang Ginoo kay siya magpabiling Dios, pero kita nga nilayo sa Ginoo. Agoy. Looy kayo. Ang tao kung maimperno, looy kayo. Mao ni ang mga tao nga okay na lang sa ilang nga naa sila sa ganghaan. Nga wala sila makasanyati sa gahom sa Diyos sa ilang kinabuhi. Inam katapad, karong kabuntagon, itugya nato atong kinabuhi sa Ginoo. Naa siya, naminaw. Hallelujah, dili ka pasagdan sa Ginoo. Isugid na to. Lord, grabe ang ako ang kahimtang, grabe akong mga problema. Lord, dili na ako ni kaya, wala na ako makasabot.
Daghan kay kong gibuhat puro palpak, daghan kong plano pero puro pakyas. Naning kaamot ko pag-ayo pero kulang gyapon. Lord, tabangi ko, din ako kaya. Itugan isugid tanan sa Dios. Dito itugan sa Ginoo. Lord, wala gyud ko'y laing dalampanan, wala ko'y laing saligan, ikaw lang yun. Tibuok na akong kinabuhi karon o Diyos, ako yung isalig nimo. Akong kinabuhi, akong kahimtang, akong kaungahon, bisan pa ang akong mga kasakitan. Hallelujah. Thank you, Lord. Ato ba nasabtan ang pulong sa Ginoo? Unsa man karon ang imong kahimtang, paminaw mo, adunay buhaton ang Diyos sa imong kinabuhi. Amen? Dangop. Wala man gud kag ipasagdan sa Ginoo. Imo ra man gud nang huna-huna. Usa gibinuangan ra na ang imong huna-huna pero grabe ang Ginoo namuhat og mga dagkong butang sa imong kinabuhi. Amen? Sa verse 5, sa 2 Kings 7:5, busa sa pagkilom-kilom, nangadto sila sa kampo sa taga-Syria. Uy, sa pagkilom-kilom daw, asa daw silang gato? Uy, wala sila mamalik sa syudad. Wala nila gibalikan ilang dating kinabuhi. Wa po sila nagpabilin sa ilang dating kinabuhi. Asa sila nangadto? Uy, lugar sa kaway. Manulong. Uy, sanglahon. Uyang, masakiton. Musulong. Isog. Kabalo mo, nitikang lang sila sa ilang pagtuo. Milakaw sila. Pero grabe ang gibuhat sa Ginoo. Amen! Apan sa pag-abot nila sa kampo, wala na'y tao dito. Ngano di ay? O sa'yo nakita mo? Grabe na po nung madlok sa ila. Upat na pa'y mga sakit. Grabe. Adunay gibuhat ang Diyos. Yung mga katapat, adunay gibuhat ang Diyos. Ay, paminaw. Wala sila mga to dito aron makigira. Wala sila'y dala. Oy, kabalo mo sa ilang dala, ang sakit ra gyud. Nagbaon pa yun og daghang kay problema. Grabe, amen? Pero grabe, sa ilang paglakaw, adunay gibuhat ang Diyos. Sa imong paglakaw, uban sa Ginoo, sa imong pagsimba, sa imong pagpangalagad, adunay gibuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Adunay gibuhat ang Ginoo sa imong kahimtang. Salig sa Diyos. Amen. Yung nakatapat, salig ta sa Ginoo. Hallelujah. Sa verse 6, chapter 7 sa 2 Kings, kay gibati man sa Ginoo, nga ang kasunduluhan sa Syria, og tingog sa mga karwahi, og mga kabayo, ingon man sa kagahub sa dakong pundok sa kasunduluhan. Busa nagtuo sila nga gisuhulan sa hari sa Israel, ang hari sa mga Hitahanon og hari sa mga Heptuhanon sa pagsulong kanila. Grabe. Dili basta-basta upat ragut ni kabawk nga mga sanlahon nga nagbaklay. Grabe, padulong pa gyud dito silang kaaway. Oy, sultihan mo sigurado nagkurog ni sila. Pero dili nga nagkurog kay tungod dagan ilang kaaway. Nagtungkurog ni sila kay walay kaon. Walay tubig. Grabe. Napagisakit. Pero ni daog. Ni daog tungod kay misalig sila sa Diyos. Pag ang tao gani musalig sa Diyos, dili man yun na, mapili mo daog man yun na. I am gonna see the victory. For the battle belongs to you, Lord. Amen. Hallelujah. Naba si Bilin? Wala. Nakahinumdum ko sa iyang testimony. Niingon siya, o problema lang, walay kabutangan, pero wala ko gipasagdan sa Diyos. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Amen? Sa ilang paglakaw ngadto sa kaaway, naay gibuhat ang Ginoo. Ang mga kaaway nakadungog og mga dagan sa karwahe og mga kabayo og nagmarcha nga daghan kay mga sundalo. Sa ilang kahadlok nanagan sila, gibili nila ang tanan.
Gibili nila ang plata, bulawan, mga bisti, tanang mga butang nga nakapahimo sa Samaria nga dato kaayo. Kuyaw kayo. Kuyaw kayo ang buhaton sa Ginoo. Ang gusto lang sa Ginoo nga musalig mo niya. Palagpagan nato ang Ginoo. Sa verse 8, sa pag-abot ni ining mga sanlahon sa kampo, nanulod sila sa usa ka tulda. Mangutana ko, pagsulod nila sa usa ka tulda, unsay lang unang gibuhat? Nangaon, lang ang gipanggutom. Grabe. Nanulong nga walay kaon. Napay sakit, wa pay tubig, pero ni daog dili gyud mapungan pagkauban nimo ang Dios. Pag mo sali ka sa Ginoo, tanawa ra gyud sa iyang gibuhat. Tanawa. Ni daog sila nga wala nila makita ang kaaway. Gusto mo ana? Ay salig sa Diyos! Hallelujah! Wala nila nakita ang gira, pero nakita nilang kadaugan. Wala nila nakita ang peligro, pero nakita nila ang dako kay panalangin galabaw pa sila mauna-unahan. Palakpakan nato ang Ginoo. Hallelujah! Pasalamati ang Ginoo sa iyang buhaton sa imong kinabuhi. Salig lang sa Diyos. Thank you, Lord. Kung nakabaton sila anang mga butang nga masakitaw noon sa pagkaka nga wala kay sakit. Hallelujah. Kabalo mo, dili taga Syria atong kalaban para mo daog ta. Atong kalaban, dili sa atong kawaladon, dili sa atong mga kabalaka, dili sa kakulangon. Ang atong kalaban, ang atong pagkatapulan sa pagtuman sa pulong sa Diyos, nga mudalaon ta ngadto sa kadaugan sa atong kinabuhi. Ini ang pagkatapad ato ning hinahinay og rebuke ni atong pagkatapulan. Verse 8 sa 2 Kings 7, sa pag-abot ni ining mga sanlahon sa kampo, nanulod sila sa usa ka tulda. Nangaon sila og nanginom og gidala nila ang mga plata, bulawan og mga bisi og nanglakaw sila og gipanaguhan nila kini. Unya mamalig sila misulod sa lain napod nga tulda og gipanguha nila ang mga butang og ila usab gid gitaguan. Kadagag tulda gipalibutan gud ang tibuok sa Samaria. Saan nila napagtaguan na tanan? Dili nimo matago ang panalangin sa Ginoo. Dili nimo. Makita gyud na sa imong kinabuhi. Bisan pag imong ning taguan kay hadlok ka mahiraman. Pero dili nimo na matago, sultihan mo sa tinuod. Dili nimo na matago. Grabe ang buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dili ni sulagma ang mensahe nga imong nadungog. Adunay buhaton ang Ginoo. Salig lang sa Dios. Verse 9. Unya nag-ingnanay sila, dili husto ang atong gibuhat. Ala. Dili inanay sila, dili husto ang atong gibuhat. Kining adlaw sa maayong balita. Kung magpakahilom lamang kita og magpaabot hangtod mabuntag, hisakpan kita og silutan busa, mangadto kita sa hari og suginla nato siya. Sa dihang nagmadinaogon sila. Oy. Katong adlaw dito sa maayong balita. Amen. Ang ilang kaadaugan katong nga adlaw nahimong adlaw sa maayong balita. Sa panahon nga nahiusat ta kang Ginoong Hesukristo nahimo tang madinaogon. O katong adlaw nahimong adlaw sa maayong balita. O dili gusto ang Dios nga ang imong kadaugan imo lang taguan sa imong kaugalingon. Gusto sa Ginoo nga imo kining ibalita ngadto sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Tingin mo katapat atong ibalita ang gibuhat sa Dios atong kinabuhi. Ayaw itago. Amen. Verse 16. Wala ako'y katungod sa pagpasa. Sa 2 Corinthians 9:16 ato basahon sa 1 Corinthians 9:16. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa mayong balita kay gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kun dili ako magsangyaw sa maayong balita. Kung gusto ka mahimong alaot sa mata sa Dios, ayaw isangyaw ang maayong balita. Pero kung gusto mo nga mahimong bililhon sa mata sa Ginoo, i-testimony ang maayong balita nga gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Amen? Sa verse 10,
Sa 2 Kings 17, busa nangadto sila og gitawagan nila ang mga gwardya sa ganghaan sa syudad og giingnan. Nangadto kami sa kampo sa taga Syria ug wala kami nakita og nadungog dito gawas sa mga kabayo ug sa mga asno nga gipanghigot ug sa mga tulda nga nagtindog nga wala maunsa. Grabe. Ang maayong balita nga milagro nga gibuhat sa Dios sa ilang kinabuhi, ilang gibalita ngadto sa mga gwardya nga naa sa ganghaan. Grabe. Ug sa ilang pagbalita, ang nahimo sa ilang gibalita nga maayong balita dito sa syudad sa Samaria, nakapahimo nga ang mga tao dito naluwas sa grabe kaayong kagutom sa ilahang syudad. Adunay mahimo kung imo ka ng i-testimony ang maayong balita sa gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Daghan ang maluwas. Imong katapad, adunay daghang maluwas. Amen? Ayaw lang itago. Ayaw itago. Kaya nga naman, kabubuton sa Diyos nga matag-usa na to, mupahibalo, dili itago. Sa verse 11, unya, mamalita ang mga wardya sa ganghaan o gisugilan nila kini sa hari. Sa ato pa, katong maayong balita nga ilang gisugilon ngadto sa mga gwardya, gisugilon usab sa mga gwardya ngadto sa hari. Ang maayong balita nga gisulti sa akong ginikanan, may tungod kang Ginoong si Kristo, ako usab nang gisaysay sa akong mga kabataan og kaninyo. O kinahanglan ang maayong balita dili gyud na maundang sa pagpakaylap. Kay kana lang ang pamaagi nga mga katawhan maluwas gikan sa ilang mga sala. Thank you, Lord. Ingnon makatapat isugilo nato sa atong pamilya. Isugilo nato sa atong mga higala. Isugilo nato sa tanan kay ang tanan nagkinahanglan sa kaluwasan. Amen. Usara ka ngalan ang gihatag ilalom sa langit nga makaluwas nato si kinsa? Si Ginoong Hesukristo. Buhat 4:12 sa EPSD sa Buhat 4:12. Kita tanan mo basa. Buhat 4:12. Okay. Kita sa EPSD. Wala na ilain pa sa tibuok kalibutan nga kundili si salvation is found only in Jesus. Not in any other names. Dili kang Maria. Dili sa mga ribulto. Ang pangalan lang ni Ginoong Hesukristo. John 14:6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ang kinabi. Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Siya lang ang dalan. Without Him, we are lost. Through Him, we are forgiven. Through Him, we receive eternal life. Amen? O sa diha nga nadungog sa hari ang maayong balita sa verse 12 sa 2 Kings 7. Unya ang hari mibangon bisag gabi pa ug miingon sa iyang mga opisyal, suginlan ko kamo sa laraw sa taga Syria, bato kanato. Nasayod sila nga wala kitay pagkaon busa nang gawas sila sa ilang kampo aron pagtago. Nagunauna sila nga inigawas nato sa syudad, dakpon kita nila og ilugo nila ang syudad. Sa imong pagsugid sa maayong balita, sultian ta mo, dili dayon na tanan mo to. Aduna nay magduha-duha, aduna nay mahadlok. Amen? Pero padayon mo sa pagtuman sa gisugo sa Dios. Dili ikaw ang magbuot sa resulta. Ang Dios ang magbuot. Bahala o gahi sila og ulo basta tumana lang ang gisugo sa Dios sa imong kinabuhi. Amen? Our responsibility is to obey God and proclaim the gospel. God is responsible sa result. Amen? Imong katapad ang imong buluhaton mao ang pagsugilon. Ang imong tahas mao ang pagpakaylap sa mensahe sa Dios. Paminaw mo, dili ikaw ang mubag-o nila. Dili ikaw ang muluwas nila. Dili ikaw ang maghinulsol alang nila. Ato bang nasabtan? Adunay buhaton ang Dios pinasahi nga butang alang nila pinaagi sa pulong nga imuhang gisangyaw ngadto sa mga tao. Atong nasabtan ang pulong sa Ginoo. Kita ang tingog, siya ang gahom.
Kita ang nagtanom, siya ang mupatubo. Kita ang musugilon, pero siya ang muluwas sa tao. Dili kita. Palakpakan nato ang Ginoo. Verse 13. Usa sa iya mga opisyal mingon, magsugo kitag pipila ka tawo ubad sa 5 ka kabayo nga nahibilin aron susiyon nila kung tinuod ba kini. Bahala na kung patyon sila total mga matay manghapon kita dinhi tan-awon nato unsay mahitabo. Sa verse 14, busa nagpili sila 2 ka tawo nga ilang gipasakay kabayo ug hari nga nagdala kanila aron sa pagsusi sa kansunduluhan sa Syria. Sa 15, miabot sila hangtod sa Jordan ug nakita nila nga nagkatag sa dalan ang mga biste o mga kahimanan nga nabiyaan sa mga taga-Syria sa ilang pag-ikyas. Unya mibalik ang mga sinugo og mingon og misigulin sila sa hari. Grabe. Ilang nakita ang grabe kaayo nga wealth. Wala makayag tago sa mga sanglahon. Dili nila na makayag tago. Makita gyud nga gipanalinginan ka sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Kung ang Diyos gani ang makig-away nimo, sultian na lang tamutdaan, kung ang Diyos kauban nimo, o siya ang makig-away alang nimo, mangandam pa lang ka sa imong buhaton, nidaog na ka sa away. Murag usa ka estudyante nangandam para siyang examination. Wala pa gani siya ka-take sa exam, sigurado na nga mulampos siya. Kay ang iyang teacher, iyang inahan. Pangandam lang lagi. Kaya doon nagibuhaton ang Diyos sa imong kinabuhi. Amen! Sa verse 16, unya nang gawas ang katawhan o gipanguha nila ang mga butang gikan sa kampo sa taga-Syria. Busang usa ka gantang mga harina gibaligya na lamang nilang usa ka buok, kabuok ka plata ug ang 2 ka gantang nga si Bada gibaligya usab sa maong kantidad sumala sa giingon sa Dios. Ni barato na ang mga pamalitunon tungod sa kadagaya nga gihatag sa Ginoo. Siguro kaniadto sa ilang syudad makakaon og aduna kay tonelada nga gold. Pero kung wala dili gyud kakakaon. Karon barato kay tungod sa wealth nga ilang na-acquire gikan sa kaway. Mao nga kanang imong giisip nga imong kaaway, mao na ang pamaagi sa Dios nga mopanalangin nimo. Mao na nga kung imong giisip siya nga kaaway, ayaw na lang gyud na siya awaya. Kay giandam na sa Ginoo aron sa pagpanalangan sa imong kinabuhi. Plagplagan nato ang Ginoo. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Nganong nahitabo tong atong gibasa karon? Nabalaw ba mo nganong nahitabo? Kay giingon sa pulong sa Ginoo, sumala sa giingon sa Dios. Sa ato pa, ang tanan nga nahitabo, sumala ka na sa giingon sa Diyos. Amen? Jeremiah 29:11. What's that to? For now, the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, and plans to give you hope and a good. Paminawa ang saad sa Diyos, ayaw ang imong kahimtang. Tuohi ang iyang gisaad, ayaw ang imong kahimtang. Aron sa katapusan, dili ang imong kahimtam ang maghari. Dili ang imong kaaway mo decision sa imong plano. Dili ang crisis ang magdesisyon sa imong kaugmaon. Kundi ang gisaad sa Dios mao gyud mahitabo sa imong kinabuhi. Pari ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Tuohi ang iyang pulong, tumana ang iyang kabubuton, o pag-enjoy sa iyang presensya. Plakpakan nato ang Ginoo. Verse 17. Unya gitudlo sa hari ang kapitan. Unya gitudlo sa hari ang kapitan nga miuban kaniya aron maoy mubantay sa ganghaan sa syudad apan gitamak-tamakan sa mga tao ang maong kapitan. Dito sa ganghaan busa namatay siya sumala sa gingon sa propeta sa Dios sa dihang miadto kaniya ang hari. Kani nga kapitan nga gisugo sa hari nga magbantay dito sa ganghaan, mo ni ang kapitan nga nagduha-duha sa pulong sa Dios nga giingon ni propeta Eliseo. Ingna luoy kayo ka o magduha-duha ka sa pulong sa Dios. Nahitabo sa kapitan ang giingon ni Eliseo. Mabasa nato diri sa pinakauna gyud nga verse sa 2 Kings 7 sa verse 1. Apan si Eliseo miingon, pamatiyang giingon sa Ginoo, ugma sa ingon ni aning orasa dito sa merkado sa Samaria, ang usa ka gantang nga harina ibaligya na lamang sa kaplata. Ibaligya usab ang 2 ka gantang nga sibada
samang presyo sa ato pa nahitabo ang tanang gisulti sa propeta. Sa verse 2, unya ang kapitan nga kuyog sa hari mingon ka propeta Eliseo, bisag ablihan pa sa Ginoo ang mga bintana sa langit, dili gayud matuman ang giingon mo. Apan si Eliseo mingon, makita mo kini apan dili ka makaangkon niini. Gabi. Ang kapitan niingon kang Eliseo, abrihan sa Dios ang tanang bintana sa langit, pero dili gyud na mas mahitabo ang imong gisulti. Mao na ang kamaturan nga kinahanglan nato masabtan. Ang pulong sa Dios nagdalag kinabuhi. Ang pulong sa Dios nagdala kadaugan. Ang pulong sa Dios nagdala og kalawasan sa atong kinabuhi. Mao nga ayaw pagduwa-duwain katapad, ayaw pagduwa-duwa sa pulong sa Dios. Ayaw isalikway. Ayaw talikdi. Amen. Kung dili tumana ang gitudlo sa Dios sa imong kinabuhi. Ang kapitan wala mo tuo. Nakakita sa kadagaya gikan sa Dios, pero wala niya ma-enjoy. Iya rang nakita pero wala niya matiluwan. Sa verse 18 sa 2 Kings 7, kasa pag-ingon sa propeta sa Dios ngadto sa hari nga ang duha ka ganta nga sibada ibaligya na lamang usa ka buok plata ug ang usa ka ganta nga hari na ibaligya usab sa maong kantidad ugma sa mga ingon ni aning oras sa didto sa Samaria. So, ang tanan nga gisulti sa ni Prophet Eliseo nahitabo. Mao na nga ang tanan nga mga butang nga naad diri mabasa nato sa pulong sa Ginoo mahitabo gyud na sa imong kinabuhi. Kung dili ka magduha-duha sa iyang pulong. Amen. Ingnon katapad ayaw pagduha-duha sa pulong sa Ginoo. Ayaw tuguti nga imong kahimtang karon mupugong sa imong pagtuo. Ang imong pagtuo gikinahanglan aron dili lang nimo makita ang kadagaya sa Dios kundi imo gyud ma-experiensya ang grabe nga gahom sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. Sa verse 19, ang kapitan mitubag man bisag ablihan pa sa Ginoo ang bintana sa langit dili gayud matuman ang giingon mo. Og gitubag gani siya ni Eliseo, makita mo kini apan dili ka makakaon niini. Lisod kayo nga makita lang nimo ang panalangin pero dili nimo ma-enjoy kay tungod wala kay pagtuo sa Dios. Dili, buot pasabot nga wala gibuhat ng Ginoo. Tungod na kay tungod, wala ka motuo sa iyang pulong. Sa verse 20, busa, nahitabo kini kaniya kay gitamak-tamakan man siya sa katawhan dito sa ganghaan o namatay. Hallelujah. Na ako'y nabasa, usa ka amahan. Grabe iyang pagpangandoy, grabe iyang mga pag-ampo, nga unta, mausab ang iyang kahimtang. Dugay na sila matag-adlaw nga naglisod pati sa ilang pagkaon. Grabe ilang pagkapobrehon. Magsige na lang sila antos kay grabe ilang news pero wala gyud sila mahimo. Samtang nga nag-ampo siya pag-ayo adunay ni abot sa ilang balay. Og nagtanyag og trabaho. Nagtanyag og opportunity. Pero ang amahan niingon, dili siguro ni para sa akwa kay lisod man kaayo ni. Dili man ko kabaluan eh. So wala niya dawata, gidumilian niya ang opportunity. Pipila lang ka mga bulan, iyang nakita ang iyang silingan nga nidawat sa opportunity nga ang ilang mga anak makakaon na. Ang ilang mga anak naka-eskwela na. O dito may gawa siya sa balay na malandong. Ang kadagaya naa naunta siyang kamot. Pero wala gyud niya matilawan. Mao nga karong kabuntagon. Ayaw niyo palampasa nga okay lang mo sa inyong kinabuhi karon. Adon nagiplano ang Dios sa matag usa sa atong kinabuhi. Gusto niya nga imong atimanon ang iyang buluhaton karon aron iyang atimanon usab ang imong kahimtang. Ayaw nga mapabilin nga ingon ana lang. Gusto sa Dios nga magmalampuson ka sa tanan nimong tingwa sa imong kinabuhi. Gusto lang niya nga ang iyang gugma, ang iyang gahom, makita sa imong kinabuhi ngadto sa ubang mga tao. Gusto sa Dios nga gamiton kay mo tapad, gusto sa Ginoo nga gamiton ka. Hallelujah. Gusto sa Dios nga maka-experience ka sa iyang gahom. Mao na nga ang matag usa nato mutikang lang gyud ta sa atong pagtuo ngadto sa atong Dios. Amen. Akong giangyo matag usa sa pagtindog. Thank you, Lord. Hallelujah.
Ipataas nato itong kamot, pasalamat yang Ginoo. Lord, salamat